Dani, 53 anyos na karon. Way bana ug way anak. Nagpuyo sa Mati City, Davao Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati karon nga nitungtong nako og 50. Aron niya sabtan, sugdon ko sa diyang 9 anyos pa lang ko, nga doon ako'y nakitang dugo sa akong underwear. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, doon ako ipakita ni mo, ma. Naunsa ka? Gikan ko sa CR, nangihi ko ba? Doon na lagi dugo akong panty. Unsa? Tanawa ko ba? Tanawa ni ma. Oh. Nga sa ato padaga na ka? Ha? Unsa man na, ma? May dugo imong pantibuti pa sa daga na ka. O sayo, hasad ni mong nadaga. Uy, 9 anyos pa man ka. Dali, lihian ta ka. Unsa na, ma? Mulayat ko aning ang sa hagdanan, ma? O, kay mo man ay lihi sa mga katiguangan nak. Giingon anak masab kong lula ni mo sa dihang nadaga sab ko sa una. O sige na, layat na ng tulo ka ang. Ay na pagsigig pangutana diha. Uy, inita sa akong lawas, uy. Maligo na ko, be. Waterproof naman na siya. Di ka pwedeng maligo. Ha? Nga naman, ma? Dili ko na makaayo sa mattress nga maligo sa anong adlaw sa imong dugo. Maong patuon na lang. Init manggod kaayo, magod. Ay, pagbasa na lang labakara, uy. Unya itrapo sa imong lawas. Okay, ma. Dali aras pa na akong daysa. Mura magbago lang tong nisulti ka na ako nga gemens na ka. Maugiday. Sa una, sulan ka ay tano ko na anato, no? Kay kapoy bayag ilis og napkin. Unya usahay, disminuryahon pagita. Ay, karon ay mabalakan na ta kung dili taduaon sa atong binuwang sakit. Ha? Uy, usibuti mo ipasabot. Day, ayog saba ha. Ikaw rin akong sultihan ini. Usa man na. Naa na may nahitabo na mo ni Jeric. Hala, imo na digyatag imong virginity? O, day. Hala, kapila na. Kadaghan na, uy. Hala no? Uy, 4th year high school pagganit ta. Magkamadlog. Sa primero, nahadlok ko. Pero, nagkontrol man gid mi day aron sa paglikay nga dili ko mamabdos. Na, uy, awa na kung masipyat mo dahil ni uy. Ano sa? Dili nakapila kadlaw? O Jeric, o nakulbaan baya ko. Basig mabdos unya ko pa. Pero nakamping ta, di ba? Tinaling nag-overthink ka diyo eh. Jeric ba? Ay, wala na eh. Ako kung naagyod. Basig din ako. Unsa? Nakamping man ko nga dili ka mabdos. Nahibaw ka gid niya na. Kung pananglit, mabdos jud ka. O, klaro na lang nga din ako. Jeric, oy! Lalo, wabayalay na kailabot na ako. Ikaw ra gyud. Kinsa nahibaw, buyab-buyab kag lain. Ano? Pero hindi ta magkuyog. Oh. Oh. Kisag pa ko nimo.
Tungod atong hitabua, gibuwagan ko ni Jeric. Nisamot ng hinuon ang kakulba nga akong bibati nga nakigbuwag siya nako. Unya na dili pagyud ko. Nagkan kayong nisod sa akong hunahuna ato nga time. Numero 1 gyud ang reaksyon ni mama kung panang litinuod gyud nga mabdus ko. May nalanggani kay pila ka adlaw sukad sa maong hitabo. Perti na ko lipaya pagkahibaw nako nga gidugo na di ay ko. Unya, Mo ni giingon day nga sa sunod mag-amping na kasi imong pagkababay. Pasalamat ka. Gidungog gyud imong pag-ampo sa Ginoo. Kay kung wa pa, luoy gyud unta kay karon. Kay wa may ayo ang amahan unta sa imong gimabdus. lagi day oy. Dako kay akong pasalamat nga wa gyud ko mo mabdus ay. Lesson learned na gina nimo ha. Ug aron safe ka. Ayaw na pusbi, uy. Kay base nun yung makatiming na pagkagway ayaw nga lalaki. Unya, pila pa baya ka tuig una ta mo graduate og college. Magkahuwat naman ang butanga ba? Uy, lami? Miinom kag bugnaw bisag naan mo? Ha? Nga naman di ay ma? Bawal, uy. Nganong bawal man? Doon ako'y nabasahan sa internet nga bawal ko nung mo inom og bugnaw nga tubig. O baka ha, mukaunog-unod sa lubi. Para pagpugong sa blood clot o baka ha, pagkawaani. Lano? Sa may connection anak magkut? Ay, tuma na lang good. Ikaw no, mura gyud kag korek. Uy, mura man hinunog mas daghan pagkag nahibaw-an kay nako. O lagi maoy. Ilisin na. Kanang dili bugnaw tubig ang imna. Ay, oh ma. Puya sa daning mama, uy. Dagan kay tuo-tuo. Dagang bawal kay kuno. May sulti sa mga katiguangan. O baka may nabasahan niya sa internet. Bahala siya, uy. Ang tago-tago ko, muinom ko bugnaw tubig kay uhaw kaayo. Initod kaayo ang panahon. Unya, dili ta pa inon og bugnaw. Nang, kumusta mo ka din eh? Okay ra. Maayo kay naduaw ka din eh. Nagunahon na sa kunin mo nang uy nga ikaw rang usa. Pinsa man tayo magdahom uy nga. Sa kakiat di mo sa una. Madagang kuwang di karon. Unya, wapo jud kay anak. Ay, maugid niya akong kapalaran undo. Kung buhay pa untas mama ron, mag-uol yun na nga. Wa ka maminyo. Ay, gidawat ko naman na dong. Usanis mga butang nga dili nato kontrolado. Basi kapalaran ko din ako nga mag-inusara hangtod nga matiguang ko. Nang, Uy, dili pa man unta ting duaw sa akong binuwang sakit. Nganong naa naman ako? Ngano man eh. Sakit man inig pangihi na ako. Karon nga nitong tong nakog 50, una na akong nabantayan nga dugon ko bisag dili pa unta ting duaw sa akong binuwan nga sakit. Inig pangihi na ako, sakit man. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana,
Dunay mga higayon nga unusual kaayo ang vaginal bleeding nako. Sa una, nagtuo ko nga normal lang kay gidugo lagi ko. Pero sa dihang ako og yung nabantayan, katulo man hinuon ko balik-balikan sa akong binuwan nga sakit. Sa usa lang kabuwan, katulo siya. Normal ra ba ni og tungod lang ni sa akong pangidaron. O nganong sakit man pod inig pangihi. Ikaduhang pangutana. Posible ka nga tungod ni sa akong kagahi ug o kaniadto nga musupak gid ko sa isulti sa akong mama? Unsa man ka tinuod nga makadaot kuno kon moinom ka bisan unsa nga bugnaw basta naa nimo. Hilig manggod ko og moinom og bugnaw nga tubig sa una. Ikatulong pangutana. Mahimo pud ka nga sintomas ni padong na sa pag-menopause nako. Pero sakit man inig pangihi nako. Duna ka ako'y infection? Ikaupat nga pangutana. Karon mo rakog ni hugo. Unya usahay makafeel ko nga bugat ang akong puson, unya mo rakog pirming gikapoy. Unsa man ka ni? Normal ra ba ni sa akong pangidaron karon nga nitong tungkog 50? O kinahanglan kong magpa-check up na aron sa pagsiguro? Ikalima o katapusang pangutana. Sa pagkakaron, wa pagid ko'y plano nga magpa-check up, kay wa pamanggod ko'y igong kwarta. Unya mabalaka ko, basig na ay mga urgent nga palitunon human ko magpa-check up. Doon na ba mo ikasuggest nga tambal nga mapalit lang nako nga baratuhon o baka kanang mahimo lang nakong mapangayo sa sentro? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lani. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa kini nga kong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological problem, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kini padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So dribas mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga keep yourself to the sunshine and you cannot see a shadow. Mao gyud no? So kuan kita sikay-sikay lagun taning kinabuhi no? May sayon pulos ni lisod. Pulos ni lisod. Kaya we have to respect each other. We have to respect each other. Kay bisan pa magunsanin mo ka adunahan, wa kay respeto sa imong silingan, di gina magtagad-tagad nimo. Kay ngano man di sir, daghang kag millions. Ano ba ikaw tigpalit sa imong bugas di sa amo, maka-afford mo mig bugas. Di may ka-afford sa imong BMW o imong Mercedes Benz. So naman may multicab. Ingon nanar ko ning kinabuhi. Inilang kitang tanan dato, ha? Dato tang tanan kay definition sa dato. Kung ikaw kontento, happy na ka unsay naani mo, dato na ka, ha? Pero bisag daghan na kag bilyon sa bangko, yung sige nga po kag pangawat niya, pobre pagyapong gamay. Okay? Ngasaba ba ko? Ngasaba gamay. Ang ato magtatampo ko na lawa, si Lani, 53 years old, single, taga Mati, Davao. Ang iyang problema may tugtini sa iyang bleeding ba to? Murag something like that, no? At batin to ganyan sa drama. Kuha na ni si Lani, 53, pero single ni siya. Walay bana, walay anak, no? So, ako lang paning kamutan, Ma'am Lani, na yung mga pangutana matubag na ako, no? Unang pangutana ni Ma'am Lani, no? Doon na mga higayon nga unusual kaayo ang vaginal bleeding nako. Pag-una, nagtuo ko nga normal menstruation lang. Pero sa dihang ako yung gibantayan, katuluman hinuon ko gibalikan sa akong binuwan nga sakit sa una lang kabuan, sa usa lang kabuan. Normal ra ba ni ug tungod lang ni kay akong pangidaron. Anong sakit manggod inig pangihi nako?
Well, akong makuan mamla, no? Tulo kay gayon sa kinabuhi sa usa ka babae nga mausab ang inyong hormonal level sa progesterone ng estrogen. Kanang magdalaga ka, kanang magbuntis ka, o kanang magbinipos ka. At your age of 53, musod na ka sa menopausal stage sa edad sa mga babae. Kaya ang kasagaran nga magmenopause late 40s o early 50s with the main age of 52. So ikaw 53, murag musud gyud ka nang mga bracket. So kung magmenopause na nga ang usa ka babae o maghapit na magmenopause, expected na siya mamlani nga may regular good ang interval o ang kadaghanon sa inyong menstrual blood, no? Unya na kay gitawag og dysmenorrhea, no? Nakitawag og dysmenorrhea kay siguro prostaglandin level mapiktuhan pod, unya na kay problema sa pagpangihi kay very proximal rabaya na siya ano ora nang area nga sa ihi o gianan sa sperm o kanang egg, no? So kung naay problema sa imong internal sexual organ, posible pud mapektuhan ang imong urinary tract, no? So mao na nga kung magpa-urinalysis ka, kung i-suggest magpa-urinalysis ka, makita nang daghan kayong mga bacteria, whatever nga mga infection, sign of infection, pwede ka mo inom og antibiotic, no? Daghan antibiotic available na in the market. So, mao na siya ko ikasulti sa una nimong pangutana. Ikaduhang pangutana, posible sad ka nga tungod ni sa akong kagahi ug ulo sa una nga musupak jud ko sa isulti sa akong mama, unsa man katinuod nga makadaot kuno ang painom nako og mga bugnaw, basta na nimo hilig bagyod ko mainom og bugnaw nga tubig sa una god. Well, sa una pero wa man ko kabasa na sa mong libro nga bugnaw or init nga tubig makaapekto sa mao na, no? Hantod man gani karon, no? Inom galing kay lalaki magkuno pero para dili maligo kung naani mo sa mga babae sa una ra na, no? Karon mas maay mo na limpiada kay ka dili mo mao ni mo buhat-buhat og kuan na may mga nag-menstruate nga mga babae mo report mga ipon sa trabaho kay kinahanglan. So naatay mga ubigay ni all around, no? Da sa Mati Davao, I'm sure na yung mga ubigay ni dia nga nang-practice muduol ka mamlani unya nga kanang doktora kanang sign na ba ni nga magmenopause na ko or unsa man kay imo ika komentaryo ani nga akong kahimtang ngo kay padung na magyud ka magmenopause or nagmenopause na ka. So mao ni ikatulo nimong pangutana, mao nga apektado ang imong urinary tract functioning, very proximal ra na do ra na kayo diha nga mga parte sa lawas sa babae or posible nga na infection going. So kung magpa-usabo na ko, kung magpa-examine ka sa imong ihi, masuta diha kung nabagay infection going on and you can take antibiotics. Don't feel bad about it, no? Kay ang mga babae mabot magud sa panahon nga magmenopause, no? Unya expected na nga na mood swing, moody, dali may ubos, uban irritable, mabitan nga manamay gitawag mo pre-menopausal syndrome, mausab ang mood sa babae nga magmenopause, no? So musabot na lang puta niya na. Sunod nga pangutana, karon mura kog ni hugo, ing gamay siya ning daot. Unsa kahay makapil kog bugat sa akong puson, unya mura kog perming kapoy. Unsa man kahani, normal ra ba ni sa akong pagidaron nga tungtong na kog 50, actually 53 na gid siya, no? Kinahanglan kong magpa-check up ug aron sa pagsiguro. Kinahanglan ka magpa-check up mamlani diya sa Mati Davao sa usa ka gynecologist nga mo confirm nga nagmenopause na gyud ka, unya you need to adjust your lifestyle, unya maybe you need to take vitamins, kinahanglanon, og kaon og mga healthy foods, kining hugo magata, no? Sinadyo na kaayo nga kanang napakay problema sa imong pag-menstruate, unya kuan pa ka, malnourished pa ka, naduha na ang problema. Diya sa Mindanao, dagan man kayo na mga pagkaon nga dili angay palito nimo sa market, no? Dagan piting nindutan ng Mindanao. Anywhere in Mindanao, binadiya sa Davao area. Ako giusab og great si Bob ug si Rose Trinidad, mao po na akong migo diya sa Davao nga gisuroy man gani ni Bob sa una diya siyang durian plantation, patang ninduta sa durian plantation ni Bob Trinidad. Inaot Bob nga inagbalik ni mga resibo, dali taon ko usa ka buok durian. Okay, sunod nga pangutana. Sa pagkakaroon, wala pa yun ko'y planong magpa-check up. Kay wala pa manggug ko'y kwarta. Sa mga kay urgent nga paliton nun after pagpa-check up, di ko niya mapalit. Napa may kasagis nga tambal, mapalit,
lang kung barato nako nga mapangayo sa sentro. Yes, yeah, you can go to the health center sa inyong barangay, Ma'am Lani. Na sila yung mga tambal diyang panghatag na I'm sure na sila yung mga ferrosulfate ya sa mga taong kulang og iron or mga anemic, no? Or na sila yung mga multivitamins diya. Nya sa imong po nga adlaw nga panudan ay lang pud pirmi kang kanang walay mga vegetables kinalan kaon kang vegetables. At age of 53, dugay ka pa kayo matigulang. Kaya sa among libro sa psychology, ang kanak ko tigulang, 80 ng edad. So anybody below 80, di pa na tigulang. hangyo, ha? Wala nga, sumudool yung ka, o panintang sakit yung kayo, kantay ka, ini available analgesic, ibuprofen, acetaminophen, aminophenamic acid, paracetamol, pwede na yung pang, ma-over the counter man, mapalit ni. Pero, wanag yung ko mo, sa mudool, kada sa Mati Davao, gusi ka, usak ka ubigay ni, why budget dool da sa health center ha kana mga midwives, nurses ug na mga doktor bisag dili ubigay ni maka hatag ning unsay available nga libreng tambal diha sa mga health centers. Alright, nakasabot ka sa kong speaker ni Ma'am Lani ug ngadto sa atong mga listeners all over Mindanao ha sa Glan Sarangani diha sa Bukidnon, Malitbog, Bukidnon. Kumusta naman si John Mata, Leo Ramirez, kumusta naman mo diha no? Doktora Villegas, musta mo da si Lloyd Bistel? You ha pag-drive ng imong tricycle, Lloyd? Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo minato ni Linbatan sa permi niyong pagpaminaw sa among mga RMN program. Daghang kay tag taktas kay tag rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaраman. Daghang salamat o Yan na yan guys, handungan na to no. Ang sulat-suliran ni Lani nga 53 years old na guys no. Dalagang guwang. Oh, sa kuan mo siya guys no, murag na nahadlok na siyang higog mapag-usap guys kay tungod itong laki no nga. So, pasakitan na siya no. Og pero ang iyang problema gyud guys sama sa tunadunggan is medical siya no. Kay murag nagminopusay no? Oh syempre 53 years old na yun na siya sa menopausal guys no. But anyway andunggan naman nato no ang bulawanong tambag ni Dr. Rene Obra og I hope nga naliwanagan pud ang sender ato guys no. Kung kita kung kamusad adunay susamang suliran sama ni Lani I hope nga na tagaan pod mo og kahupayan guys no, sa inyong mga problema. And getting tattooed by her holds a lot of significance to me as I will continue to carry our culture, tradition, and stories with us the rest of my days. Out diri guys nga vlog ni kuan ni Apuwang Od. Si Apuwang Od guys 108 years old na tattoo artist from Benguet guys no, grabe siya. Pero ako guys murang nagduha-duha yun ko sa pagtuo guys kung 108 years old na ba siya kay wala mo siya legal papers. Nagbase ra siya sa iya mga classmate ko no nga tiguwang na kaayo 100 plus na pod no ug ang uban nangawala na. Pero lagi itong panahon nga nataw siya mga 1910s wala pa kaayo ang mga kuan guys no, wala pa in SO guro to mga panahon na mo nang dili siya no kuan verified bang tawag ana, dili siya tawag ano documented yun no tungod sa kakadugay na sa panahon na siya gitato dire guys oh. 3 dots to represent family, community, and culture. Dila ko maglagot lang ko ani niya guys kay bastos kaayo siya. Manguot jud siya guys no og kuan kanang bilahan sa kalalaki iyong kuuton. Labi na kung gwapo. Daghan ang ni-bash niya guys no. Daghan ang ni-bash niya mga netizens nga kuan kuno siya no bastos og nakakakuan
bastos siya guys. Pero bisan pa man, ay naman gara-gara lang po na niya, pero gara-gara lagi, pero sensitive part ba po kinsa pong lakyain taon ay mo kaso ni Apo Wangod nga tiguang na ba pud kaayo. Tagaan na lang po nila ko ano, respetar na lang. Kay syempre makapatato ka ni Apo Wangod ko ana bayan ano. Kanang si tawag ano karangalan na pud bayan ano nga matatuan ka ni Apo Wangod. Hinaon bisan ako guys, gusto gyud pug ko makakita ni Apo Wangod og makatato no bisag tuldok na lang. Tuldok lang guys kay di ko ganagdaghang tattoo Tuldok lang at least documented no ang Apo Wangod. Gani kay bawo man ta guys no sa wala kasayod no ang evening gown ni Michelle D no sa kuan sa Miss Universe 2023 no. Inspired to siya ni Apo Wangod no as tattoo artist. Diba kadumdum mo guys, diba itom to siya no nya murag tattoo. Inspired to siya ni Apo Wangod. I think usa po to sa hinungdan no nga nakapasok siya sa top 10. Pero top 10 is top 10 lamang. Dili bisan top 5 na lang tanan no kay kibaw beta pag top 5 is na siya place no. Na siya placement. Final round biya na. Pero top 10 lamang siya. Pero bisan pa man guys og top 10 lang siya no pero dako na kay achievement kay upat ka special awards no ang iyang nakuha. Best in national costume, then sapat to best in evening gown din national costume ug uban pa basta siya ang pinakadaghan special award guys in Miss Universe history. Imagine Miss Universe history guys siya ang pinakadaghang nadawat nga special awards. Bisan pa man ako atong starts diri guys tang tan-aw ha. Miss Universe contestant with Miss mag-search sa diri guys, i-verify yun nato no kung kinsa ang pinakadaghang nadawat nga special award sa Miss Universe history. Miss Universe contestant with most special awards. So ang unang mo gawas diri guys, di ba? Michelle D, basa nakita ninyo. Michelle D of the Philippines, Miss Universe 2023 hold the record for winning the most special awards at a single Miss Universe competition. Di ba guys, confirm. She won the Spirit of Carnival Award, Best National Costume, and the Fan Vote winner, and also one of the 3 gold winners of the Voice Fortunes. Di ba grabe? At isang i-post guys kay nagsugod ng handumanan. So we're back. O di ba guys, confirmed no? It's confirmed guys. Again, basahan ako pag usab ang yang mga special awards nga nakuha sa Miss Universe. Spirit of Carnival Award, Best in National Costume Award, Fan Vote winner, and was also one of the gold winners of the Voice Fortunes. Wait lang guys. Nasa pang bundle? Naaman. Baby, sana ako no? Arias mo, bayaran. Ayos ya. Kailang ayos. 1-1. Ako na labay sa kandong, karin bildong. Ikay ba sa arrears, ha? Para ba tayo mabitay? Nasunod po, ako na yung bayad sa arrears. Apiki mo porta karon yun, madama juga. Ang imbaring karon, ang arrears. Ako ibayad sa 876, sunod buwan. Okay ra ka?
Sige na lang. Ha? Kawarta na ka sunod buwan. Release for face? Oo, ano gina, i-discarte yun. Bari lang arrears na ako ibayad sa 876 sa Karen Bill. Sa Marias man nasunod buwan. Siwa pa buwan si bari ano pa na ako. Quarter yag doon. Oh, sige. Okay, maka na yati kay karon giputlan na. Kalit ra putol. Ang kalit na putol karon, may kudinis tigiya. So 876 yung bayro nung sa Sunod buwan apa na bata arrears. Apeke juga ayo, baba sus 500 Kung sunod buwan pa ni na mahimo ya po ning arrears ang 876. So, man ako. imo na yung bayro nung Ano sunod. kung pero nun? Kaya si kabayad ko wapay ting bayad atis nga wala na tibitay na. Ana lang kay gumagad ka sa kuha ugid si madamay ganin nun. Ampoy kwarta ka na piki kay man. Kung gani ganun na banday ba pag gani. Kay narapan ko andron. Nagputol sa kanina. May gani wala na apilan der eh. Gani ko kabalong nga nagputol sila. Wala na tibitay na, di ba tibitay? Di ba tibitay ina na. Kalit mo kay putol. Putlan siya. Oo. Bagay ato sa barang garo i-tramo na putol sa ambil kwarta. Dash record siya bayad. Na, man maayo ang tagani ko, kalit mo putol. Wala niya awayon dito sa kusina. Bitaw kay kung ana tanan-tana. Oo. Para may kiputan ka ron. Diya, manay ko diya. May doon ka, nanukot mo to. Makaroon, sa kanal ko, nuwak mo di kurente. Nakiputan siya dati. May kurente ko ha. Kumpada ka ron. Magtubong ko karon. Ikinalay bayan. Ha? Basta bayaran nimo sunod ang arrear. Ako bayad sa 76 sunod. Yan, malaman ka ni. Bikin ka man. Para wate ari sa buwan. Ako matusag ko. So mao na to guys, sabot. 700, duha ka capsule sa isa ka. So sabot guys. Kung bayron nun almost 2,1978, di ba? Ilan ako airplay. So mo ni ang breakdown guys no sa mga achievements. Voice for Change Gold Award. This award recognizes contestants who are making a positive impact through their advocacy work. Michelle's advocacy focus on autism awareness. Then Spirit of Carnival Award. This award is given to the contestant who best embodies the spirit and energy of the carnival celebration. Then Best in National Costume. Ay, ito na. So good ng drama guys. So mana to. Thank you so much.